Mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Ako ang Dios nga naa sa tanang dapit ug dili sa usa lamang kadapit. Walay makatago gikan kanako. Wala ba kamo masayod nga ako anaa sa tanang dapit sa langit ug sa yuta? Jeremias 23 versikulo 23 hangtod sa 24. Igsoon sa kanunay salig gayud ug ampo sa Ginoo. Sangpita ang Ginoo sa kanunay sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang Dios wala lamang siya diha sa usa ka dapit diin anha ka magpundo. Kung dili bisan asa kita ang Dios naa usab uban kanato. Tungod kay ang espiritu sa Dios naa gayud sa matag usa kanato nga nidawat nga matinud-anon ni Kristo. Busa igsoon magkinabuhi kita nga makita ang Dios sa tagsa-tagsa kanato ka kinabuhi. Tungod kay dili gayud kita makatago sa Ginoo. Bisan asa kita paingon, dili gayud kita makatago ug makalimbong sa Dios. Busa dili nato supakon ang iyang kabubuton, ang iyang mga sugo, ang iyang matumong ug tuyo sa atong mga kinabuhi. Tungod kay bisan makapamutbot, makapamakak, makatago kita sa atong isig katao, sa atong isig ka magtotoo, apan sa Dios igsoon dili gayud kita makatago niana. Dili kita makalimbong sa Dios. Tungod kay nag-ingon siya sa iyang pulong nga bisan asa kita siya anaa usab. Bisan asa nga dapit sa yuta ug sa langit ang Dios naa usab nagapataliwala. Naa siya sa tanan nga dapit. Busa dili gid kita makalimbong ug makatago sa Ginoo. Busa gusto ni Lord igsuon nga kita sa kanunay magmatinud-anon ngadto kaniya. Gusto ni Lord igsuon nga simbahon nato siya sa kanunay. Gusto ni Lord igsoon nga kita kanunay moampo ngadto kaniya. Kita sa kanunay mosalig ngadto kaniya. Ug dili gayud nato siya ibaliwala. Tungod kay naa siya sa tanang dapit bisan asa kita ang Dios anaa gayud kanunay nga nagbantay ug nag-uban kanato. Busa atong lig-unon ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo ug atong ipagamit ang atong mga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Atong hinumduman sa kanunay nga dili gid kita makatago sa Dios ug bisan asa kita ana usab siya. God bless sa tanan.